Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Mataron. Okay guys, unsa may rason nga dugay man ko muli dire. Mauni guys kay nakoy absunon guys unya. Dapat na-cover na ako agkuan. Kay isablitan na mo guys niya mao nga maningkamot kong mahuman guys ang work dire. Okay. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Mataron. Okay guys, February 16, 2022. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga-Matalong mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Iko, pipi, andam, umualagad, mutabang kaninyo, matalong na. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod sa Mataron. Okay guys, man itong baton. Kaya ato magaging humnong guys. Okay, dapat ma-upsa na ito guys. Kaya mag-audit naman lagi mo. Dapat makuha mo sila guys. Balik ko, ang panaghugpong sa taga-Matalong mao'y susi sa kalambuan sa lungsod sa Mataron. Iko pipi, ubos niyong alagad, anlam, mo, andam mo serbisyo sa katawan sa lungsod sa Mataron. Okay? Magtinabangay kita kanunay, ato kayong suportahan ang administrasyon para magpadayag